Ito lang, daghan ka istorya nga, wala ko na ako guba, wala na ako istorya. Wala lang kayo na ako daghan ng istorya makaisunan, aron mahurot na konsulti ninyo sa akong panahon. Praise God. Kaya na may panahon ang tanan. Ang Biblia na ay panahon na alang sa tanang butang. Karong panahon na, bawa niya ang panahon, aron nga masayaran na to, ang tinod o kamaduran, nga ang pastor, hatag, gihatag ni sa itong buhay nga Diyos makaisunan. Hatag ni sa Ginoo. Nanong naghatag man ang Ginoo, pastor, nga naa naman untay nga pari sa unang panahon. Tungod kay ang mga pari, wala lagi magkadimao ang ilang mga trabaho. Taas kayong panahon gi-supervise sa Ginoo, taas kayong panahon nga gihatag sa Dios aron nga magtul-id sa mga katawhan, magtul-id sa ilang kaugalingon, magtul-id sa ilang pagka-leader, pero wala magtul-id sila na hinon ang mga naghimo og dili mao. Balik tagbasa mo kay Isulan sa Malakias 2:8 nga matupadire, but he have departed out of the way, he have caused me to stumble at the law, he have corrupted the covenant of Levi, said the Lord of hosts. Ang Ginoo nagaingon nga mibiya sa kamatuoran. Kung tumutuwa sila sa kamatuoran, dako kayo kahubos ang Ginoo niya na makaisunan. Pero gitagaan niya po sila dyan, walang nga po sila magtarong. Matod pa makaisunan sa Isaiah 28:7. Isaiah 28:11 makaisunan. Isaiah 28:11 nagaingon, but they are also have erred through wine, and through strong drink are out of the way, and great, and the prophets have erred through. They are out of the way through strong drink, they err in vision, they stumble in judgment. Nga naman, nga ang Ginoo naghatag man og pastor. Nga nanamon tayo mga pare, tungod kay ang Biblia nag-istorya, na kini mga pare, nga iyang ginipinsaan, iyang gilabanan kay ganina, mga iyang gipamatudan nga mo ihatag sa Ginoo, mga palahubog. Praise God. Sa Biblia na madasa, nangagubog sila, o dili na dula, Jeremiah 6:13. Kinsa yung nagbiko ba? Kinsa yung nagbiko? Jeremiah 6:13 nagayon na kaisunan. For from the least of them, even unto the greatest of them, everyone is given to be in the place. And from the prophet, even unto the priest, everyone did it firstly. Ngano ang Ginoo naghatag ng pastor? Tungod kay mga parang sa una, mga covetousness. Unsa man ang mga covetousness? Mga mananapal. Firstly, unsa man ang firstly? Mga pagkagun. Nag-experience pagkagun. Mao na, nga ang Ginoo naghatag sa pastor. Aron nga mutabang ka nato, mutugyo ka nato, mutugit sa atong kinabuhi. Asa man nabasa nga naghatag sa pastor? Jeremias, Kapitulo 3, Versikulo 15, nagayon, dirita sa daang tubig, umawaan pa taon niya sa pagong tubig. Ang Jeremias 3:15, magkaisira na gayon, I will give you pastors according to my heart. Ang Ginoo na gayon na, hatagan ko kami ang pastor na sibo sa akong kasing-kasing. O sa may trabaho ng pastora, which shall feed you with knowledge and understanding. Nga magatudlo ka ninyo sa kahutalo o kinaadman. Magatulid sa atong kinabuhay. Magatulong sa mga hiyo na itong binuhatan. Magasulti sa kamatuoran. Mauna ihatag sa Ginoo ng pastor. O nga nangangkong sila ngayon. Praise God. Nangangkong sila ngayon ihatag na kay Sonan. Ang atong ikasulti alang sa matag-usa ka na to, na ang Diyos gani kung maul mo hatag, kanang gihatag sa Ginoo perfect, kanang gihatag sa Ginoo sakto. Unya, giingin niya kaganina sa Ezekiel 23 makaisunan, nga na yung mga pastor na alaot, o oh, giingin na ako na daan kaganina, katong mga pastor na pastoratoy, katong mga pastor na wa nakabagyong sa mga membro, katong mga pastor na palahubog, katong mga pastor po na sugarol, kaya naman po mga pastor sa laing grupo ng mga sugarol, magpatayo pastor pero sugaro, magpatayo pastor palahubo, magpatayo pastor ay talagawin sa kinabuhi. Hino na hinatag sa Diyos, kaya hinatag sa Ginoo ng pastor, nagiinon sa Biblia, according to the heart of God, which shall feed knowledge and understanding. Ang Ephesians 4:11, magkaisila na gaingon. Atong pasangod. Ito na.
Nabahay pa kinil. Ephesians chapter 4 verse 11. Kinsay naghatag aniya, Ginoo gyapon no? And he gave some apostles and some prophets and some evangelists Ephesians. And some pastors and some teachers. May labot pare anak. Klaro na kayo sa Biblia. Ang gihatag sa Ginoo mga propeta, apostolis, ebanghelista, pastor, ug nagtutudlo, way labot ang pare, mao na kapustanan kayo ko, nga nagabarug sa inyong atubangan, nagasulti sa kamatuoran, ang pastor, hatag sa Dios, dili ang pare. Ano pa eh? Gi-whip na niya yung 4 minutes. Okay, salamat kayo, God Pastor. Okay. Iwin na niya ang iyang 4 minutes. Bisa kahurot sa time niya nga di ko ano, pamatuon mo. So, Pastor, i-cross-examine ka for 10 minutes. I-cross-examine ka sa imong kahatbang nga si Brother Mars Ahok sa Catholic Faith Defender. Okay, ready? 10 minutes? 10? Kenapa bu? 10 minit. Oke, okay, ready starts now. Unang pangutana. Yes, Papa. Sige, magkajaw-jaw yang pari palahubog. Katong ibang gibasa ng versikulo, kabahin sa pagkaparing palahubog. Isa ko sa mga pariya. Paring Hudyo, paring Katoliko. Tumat. Kana, kana. Kung ito yung nagato, na pagkapare ninyo, laray sa pagkapare ni Miguel Cide, kaupan to ninyo. Kay laray, yapuntis lahat itong mga pariya. Sunod pangutana, naingon mo kang laray sa pagkapare ni Melchizedek. Sa Hebreo 5, doon na may duha kapare, laray sa pagkapare. Pare ni laray sa na pagkapare ni Aaron o laray sa pagkapare ni Melchizedek. So, pag ang pangutana, kung naingon pa din ka na pare katulik po mga pangahubo, kinsa ba itong mga pare? Ah, pare ba itong mga Levita na nasa laray sa pagkapare ni Aaron o pare sa laray ni Melchizedek? Tumaga ba? Sumala sa imong gihatag ng versikulo. Tumaga ba? Nay pari nga laray sa pari, nay pari nga laray ni Melchizedek ug nay pari nga laray ni Aaron makaisonan tungod kay ginasala sila sa mong lipitanon nga kaliwatan. Katong mga pariya palahubog to ug hangtod gani karon ang batasan atong mga pariya napagyapon mga pari karon nga palahubog. Sunod pangutana sa iyon nga pangutana, kinsa man tong ingon ka nga laray sa pagkapare ni sa mga nilibi katong mga palahubog mo imong tubag sa to pa dili kay laray sa pagkapare ni Melchizedek tubag. Ang atong giingon ni mo, nga naay laray sa pari ni Melchizedek nga mga palahubog, tapoy laray sa pari ni Levita nga mga palahubog. Kay kato sila mga pariya, wato'y tarong, bisagasa ato nila. Sunod pangutana, ingon magka nga, wato'y tarong, bisagasa nila. Asa mabasa nga ang laray sa pagkapari ni Melchizedek mga palahubog, sumala sa mabasa ni Biblia. Asa mabasa? Ezekiel kapitulo 23 versikulo 1 nagaingon alaot kamong magbalantay. Alaot kamong magbalantay. Kanang mga pare magbalantay na ingon bitaw ka ganina shepherd na pare. Shepherd ingon ta ganina shepherd na pare. Alaot nang magbalantay. Kanang magbalantay nga gisgutan sa Biblia nga kaisenan mga pare na kay wala pa pastor sa unang panahon ang mga pastor nagsugod biyara ni Kristo. So may si David mo sa Nehemias, sa Jeremias, o wala kay pare, wala kay pastor sa Old Testament. So may out of context na may bantaw. Sige na, agad sa mga pangunan na piling luhuya naman ang gatbang. Pastor, asa mabasa? Mabasa litera por litera nga ang pari sa laray ni Melchizedek ang mga palahubog ba't asa siya? Kaya pa pa na mo dito baga ba? Ano si ipag-upo sa niyo nagpakti na kabuhi? Wala ba ba asa mabasa sumasa imong isulti nga ang pari mga palahubog sa laray ni Melchizedek. Ibu ba ito ba dyan? Laray ni Melchizedek pa rin ha? Dili laray ni Aaron. Ano? Ingon ko ganina, tanan mga pare, huwag tarong nila ito. Malaray ni Melchizedek o malaray ni Aaron. Tanan sila palahubog. Unang isalit ko sa Gino. Unang ingon ang Gino, ang Ibiya sa kamaturan. Malakay dos, si Utsum, kasunan, that ye are departed out of the way. You have crossed many to stumble at the law. You have corrupted
the covenant of Levi, saith the Lord of hosts. Ngayon si Levi man, tungod kay noon sila nag-agsiman, ang last na maong grupuha sa mga pari. Kinaguna na to silang Melchizedek. O nga ngayon siya, nalagamit kay versikulo sa Jeremias, na nakunay pastor sa ilang panahon. Huwag man siguro na yung katulong ng Biblia. Kaya ang Biblia na kay Sinan, nagatanag na palang ni, na muhatag siya pastor. Brother, ayaw pa ko ba na, as ingon ba ka nga tanang mga pare, asa mabasa sa Biblia, nga tanang, word tanang, tanang mga pare, mga palahibo, asa mabasa sa Biblia, kaya kung huwag kayo mabasa, nagpamatuod, nga pakakon kang pagkapastor. Kumag. Excuse me sa, ako ka ba, Mr. Director, nagpabarog ni Pentecostal nga ang pastor hatag sa Dios. So ang padapat ang tautana, gubaon kung pili mahatag sa Dios ang pastor. O na ang dapat ninyo muhaton ron. Ang imo pungtuman, bahay sa pagkapastor, ang imo pungtuman, ang imo pungtuman na bahay kong pastor, muhatag ba sa Dios ang dili? Ani magunay, Mr. Moderator, sumala ang pangutana magud mag-agad sa iyang gipamahayag. Ang akong trabaho ro pagduba ni Garbot. Napag imo ni Garbot imo, dili mo kubuon. Kun mo juna ko na imo gipangsulti. Mo na trabaho na ko magkubak mat imo gipangsulti nga ang mga pare ko no, mga palabo, tanang mga pare, mahugtong baka akong karon. Ipamatuod ron, abasahin ko sa Biblia nga ang tanang mga pare, mga palahubo, tanan word tanang pare, mga palahubo, suma sa Biblia. Kay kung wa kay mapakita tablarag sa bangkarota sa karon. Kumbaga. Ingon ang Bible sa sa Malakay chapter 2 verse 8 nga alaot ang mga pare nga sa Malakay verse 8 sa kaisunan even unto the priest. Wala nag-isbot ang usara ka pare ha. Kaya kung usara ka pare, singular na hunta na. Isulti niya. Priest na hunta. Pero may is katapusan. Plural. Even unto the priest. Tanan pare. Itang kinta pa ng banaya. Basta kay priest. Tanan. Ato lagi i-correct kani lagi pare sa porsyon ron. Di pati ni maoy tima. Di mabarong ang pastor nga. Ata. O niya, ang pangutana po, bahay sa pastor, wala daw sa tunong sa ato ang debate ron. Pero, sige, ato na lang sa daan sa mga tubag niya. Gisag tubag, eh. Gisag, pastor? Sige na pa, sunod. Ingon mga pastor, itubag man ka nga wak pa'y pari sa Old Testament. Nga nung nigamit man kag mga bersikulo, binasay sa daan kasabutan, nga wak pa man niya ay pastor sa Old Testament. Anong gamit man ka na? Sa tubag, wating kasabot sa magibasa ron. Ang iyang giingon, nga niingon, kuno ko nga walay pari sa Old Testament. Wala po na magkarimaw niya pangutana. Ingon po, ngayon ang Ginoo naghatag ang pastor, nga nawalan tayong mga pari sa una. Tungod kay katang mga pari na dili maayo pinuhatan. Kailang giingon sa Jeremiah chapter 3 verse 15. Panag na na siya sa atong panahon din rin, nga pastor ang hatag sa Ginoo, aron dili mahadlok mutudlo sa kamaturan. Pikpikon yan ikas mo dirito, mudahal ka mo dirito. Nga na yun yan din di bato, para klaro ta. Ganina, ang tema is, niingon ng kagod nga, wala, klaro rada ko ha, walay pastor sa daang testamento. Motok iyang pangutana para maklaro, i-clarify na ko, unsa ba di ay, nasayog ba di ang imong pamahayag nga nagamit ka sa Jeremias nga adunay pastor nga gihatag sa Dios sa kinasing-kasing ni nga gihatag sa Dios. Unya imong gipabarog karon nga wala di pastor sa daang testamento. Unsa may di ay tinuod? Mga ni pangatanan. Ang tinuod mga kaisunan, ang Ginoo nagamit ni Jeremias aron pagsulti sa mga butang na umalaabot, na buot ipasabot sa ating panahon karon. Kaya kini si Jeremias, propeta ni, nanagma ni siya, gisubo siya sa Ginoo, giingnan siya na, sa Jeremias, isulti ni, na maghatag po pastor, sibo sa kong kasing-kasing, na magatudlo kaninyo sa kamaturan o sa kinaadman. Ngayon nga sa una, walay pastor, karon ay pastor, kaya gihatag niya sa Ginoo ang mga pastor aron nga may lipod-lipod na mutudlo.
Sunod pamutana ningon magkangaway pastor sumala sa Jeremiah 3:16 di parang napa. And I will give you, well, a word will, I will give you, ato pa, future, pardon pa. Ngano malagi sa Jeremiah 23:1, na malagi itumlong a pastor. Diba, ingon siya, why pastor, na malagi pastor. Isa may sakto, ang Biblia o ikaw na maya doon? Ang Biblia ay sakto na kay Sunan. Kala ka sa Jeremiah 23:1. Salamat sa imong pag-angkos nga ang Biblia mo na santo nga naaday mga pastor na nasayo pa na imong pastor. Kaya ang kong ka nasayo kay. Ang pangunta na, kinsa man ang santo, ikaw ba ang Biblia? Ito ba ka nga ang Biblia? Salamat pastor kay, yan kong isayo tayo ka. Sunod pa na pastor, kay, ikaw bang ka, kamuna. Yung sa nang pundi mo pastor, pag siguro nga kamuna. At yung sa mga paghatag sa Ginoo, ni Duaw ang Ginoo ni mo, kipadamgong ka, kiyungawan ka. Pastor, ang nga Kung atong basahon sa Biblia, gitawag siya High Priest. Kanong gitawag siya High Priest, makaigsunan, tungod kay siya ang Pangulo nga nagasubo sa dosi. Pero sa dosi, kapit na yung gisubo, walay priest atong makaigsunan. Wala ganit sa dupapa, anak, na adya, prospita, Christian Adia, apostolis na sila, na i-bishop nila si James. Sa mag-isgit at pinakaunan sa Santo Papa, lagi masulti sa Biblia, kaya wala na Biblia, pero na ay pinakaunan bishop na si James. Okay, fine. Okay. Karon atong paminawon ang, para madali taan eh, atong paminawon ang negative stand karon nga ang pastor dili gihatag sa Dios. Iya mga bangan, kay ang gipabarog ni pastor kay gihatag man. So iyang kupon nga dili ihatag, wala ihatag sa Dios ang pastor. Mga taga na to 10 minutes si Brother Marcelo Alo si FD. Mga sir, klaro man nga sayang papamahayag na bilang isang mga pangutana wa gyud niya saktong matubag ang iyang mga gitawag na to o mga bunga sa iyang mga tingali-tingali, bunga sa iyang pangunahuna ang adaw. Amot lang, huwag nahitlo ba ang iyang pagsabot diri sa iyang mga bersikulong gihatag? Mga eksoon, kining pastor sa Old Testament, kining ikon niya sa gigamit niya ang Jeremiah 3:15. And I will give you pastors. Ningon pagi siya, nga wala pastor sa dahil kasabutan kay panak na na karong kunong panahuna. Kung karoon pang panahonan, nga naman nga sa Jeremiah 23:1, doon na naman lagi pastor kay Gitunglo. Sama naman na. Ha? Kinsa wala nasakto? Ang Biblia ba? O kiningatong eksoong pastor, ang Biblia? O saan pagkasakto? Ingon ko siya nga. Ingon pagi siya, hili ko no. Ingon ko siya, nga karoon ko ng panahonan ng mga pastora. Na anay Gitunglo ng mga pastor sa daang kasabutan at sa mabasang Isaiah 55:11. Jeremiah 23:1 o sa 23:21 wala subuan yung mga tawa na apan ang lakaw sila. Kinsa may sigla ko lakaw ron ng panahon ng awak subuha? Ha? Nabay katuloy ko galakaw lakaw na praise God, no? Atong dawa ko si Jesus. Ha? Nabay katuloy ko galakaw lakaw na? Ay katuloy ko? Isa may galakaw lakaw? Mga pastor. Ha? Isuko ko ginawa? Nang lakaw sila bisan wala ko sila subuha. At rasa may uno, Jeremiah 23:1 kamu ala kaalautan ngadto sa mga pastor nga nagkatignat patibulaag sa akong pasulan.
nag-ingon ang Diyos. Tawa! Unya, maingon siya nga. Unya, karong ipangutahan ako nga. Kamong pa na, karong pa na, nag-iungsaman mo pag, paghatag sa Diyos. Ang Ginoo, minaog sa langit. Ito mo, oy pastor, hatagan ko ikaw sa pagka-pastor. Magpastor na ka. Yana ba? Yana ba? Wala, di sa mundo ba? Yan naman. Kaya ang kada magpagka-pastor, mga iksoon, di man ako trabaho ang bumabarog, pero ako lang ginagumpuo na yung baruganan. Nga sa iyang pagpabarog, mga iksoon, naingon ko sa karang bitaw haloblak nga gi-file nga why ka nang kabilya. Why kabilya? Nag-file og haloblak oi sa minto pero why kabilya? Usang banggaan na sa hangin, look of the bitch. So, pwede na hitabos ug so, or kano man. Tingon pa siya, iya pa tong ginapdan ang atong mga pare, di ba ang trabaho niya nga mo. Service mga pare, oy nga mo, hilabot ka pala, hugo, bala na nagatag og pastor. Kitanan pa tong diya, nga na kailan ang kaspare tanan. That is fallacy of husky generalization. Kato pa, kung sa logic pa na illogical, kung iba ba kag, iba mo tayo itong iksuon kung sa logic, what is logic? The study of correct thinking, why is that itong panagot ng iksuon? Hasty generalization? Kung sa may hasty generalization? Naman, hukom nga di, kitanan, bisan kung wa niya tanawa, ang matag-individual nga pare, kung pala hukom ba yun? Ha? Nagkuha rin sa mga pare, nagitumutumuan pag ini nga, pastila nakuha ang kaso na ubot, ikaso, magpakawo sa tao, sa publiko. Kung sa may nga ng kaso ha? Diba mo? Pero di man nga na ang mga pare, good kay, mapagsano ba itong pare kay San Mateo 5:8, pulahan katanggi, o sa ito? Gidaog-daog, ibutang-butangan, ha? Pulahan, tagitang-butangan, matag-katuliko, sige lang, kay mabulahan sa, ingani mo ni mga pastor, judgmental ba? Ya, sa San Mateo 5:1, ang mga pastor judgmental man, ngayon si Kristo, ayaw ka mo paghukom. Sige mo si pastor, mga pare, katuliko pala hukom, susunod. Wala, itibang pa na ko, itibang pa na ko, hindi bang baka na ko?